afternoon. Si Cordapia ni ako sa karon sa sitio San Isidro, Barangay San Jose. Sakop ni siya sa Municipality of Libona, Bukidnon. So ni ako karon diri tungod kay naay isa ka bata nga among i-surprise karon sa birthday kay naay hangyo sa ako nga amo daw siyang i-surprise tungod kay wala gid siya, guys. So tungod ni auntie Titi nga taga dinhi sa San Jose, nagni ako karon tungod sad sa ilang nakakonek ko ani nila nga kani ang anion karon. So man si auntie Titi nga gusto to yung mapilido ante paran. Si auntie Titi nga paran siya. Nganong adtuon man nato siya karon auntie? Unsa may naa didto karon auntie? Murag birthday sa iyang anak karon. Dayon sa man siya auntie, isulti auntie kung unsa na siya auntie. Nag-ani man gud to siya sa tindahan, nagpalit unya. Kaming nakaabot pud ning akong ambay sa taga-alai. Kaming duha ang naminaw sa iya. Kay nagpalit siya diha sa tindahan. Nga, kanang birthday daw sa iyang anak sa 22. Unya, kanang wala sukad jud maka-birthday ang iyang anak. Unya dayon bisan dulaan daw wala. Nya mamakulang siya sa dalog para makapalit og mga snack siyang mga bata. Hotdog, Yung ibuhi. dili sad kay naman sila sa iyang lola. Asa ang iyang papa. Unya dayon kanang modento nga naluoy pud ang akong ambay nga kanang sige tagaan ta dadan ta kag dulaan ang imong anak. Kay wala pa man day si dulaan. Nya iya isang giandaman, iya ko nung palitandaan og joy nga dishwashing para himuon niya bubbles. Himuon yung bubbles sa iyang birthday. Oy. Okay. Di man siya makapalit anang mga baligya. God, Pina may daday auntie. tulo pa ka tuig. kay Gikan man siya Cebu, nakaabot din niya. Aw kanang dito sila nang lang yun sa Cebu niya. Balik na sila din sa San Jose. So layo-layo pa dire karon auntie, layo-layo pa karon dire atong adtuon. Baklayon lang nato. Doon raman. Dalog ra. So karon gid ang adlaw ang iyang birthday. 22. So guys na may karon dinhi guys, na may get prepare, gamay lang gud kay kanang mas kuan lang ang bata. Si auntie among kuyog siya ang mag-guide sa amo, siya ang magkuan sa amo kay murag auntie ba murag dalog ka siya, so sudlunon kayo. So pabali mi ninyo karon dito guys, atong tan-awon dito ang katuyang kahimtang karon ato nga nanay nga bata pa siya kaayo nga mama na siya, atong diskubrehon ang iyang kahimtang dito karon. So ato na ta guys, sundin mi ninyo. So guys, mangadto na mi karon sa among adtuan nga katong bata lagi nga mag-birthday. Tapos gaulan-ulan siya, danlug kuno kay didto ang ilang area. Mo nang ibili na mo among sakyanan guys, mamaklay ra gyud mi kay danlug kuno kay ang ilang area didto, kanang lisod ang agianan. So uban mi ninyo guys atong adtuon. Dibo. Hey guys, mo ni karon ang sitwasyon guys. Ang dalan tanawan ninyo ang dalan. Nag-ulan pa gyud. Guys, tanawa. Ang mga kauban na mo. Yatag lang na, kiluoy kay ang baby, wala dulaan. Dandahan kayo dyan. Karon pagid mi nakaabot guys, nakaabot mi ikan mi sa among lakaw nga kapoy kaayo. Grabe gid kapoy gid ko. Murag naluya akong kabukugan ba pag binaklay, layo gid siya. Ikan mi sa Libona kay nami i-surprise unta nga bata nga birthday niya today. Ika 4 years old niya o ang iyang
mama amo magug gisaaran magud sa kong kauban nga balikan to nga bata tungod kay mag-birthday lagi siya karon niya wala sila ba wala gid ang yang mama nga ika-birthday gid karon nga adlaw. Imbis kami ang mag-surprise unta adto nila sa mag-ina, kami na hinon ang na-surprise. Kaya wala man sila dito sa ilang balay. Kay tuwa sila nagstay sa Pikas. Dayon pag-abot na mo dito, nakita gid na mo sila. Silang doon, nalipay kay silang dako, nahatag na mo ang mga dala tanan, ang mga pagkaon, tanan ang mga dala nahatag na mo. Pero bawal lang may mag-video. Off camera lang ni tungod sa ilang protection na lang po nila nga mag-ina, privacy sa ilaha para sa ilaha, and then amo po nang gi-respect na lang po namo ang ilang privacy, ang ilang protection dito nga place kay para sa ilang mag-ina. So off kami dito pero nadawat din nila ang mga dala, ang ilang regalo, ang pagkaon, ang mga dala tanan-tanan nga para gid sa bata nga dako kay kalipay kay naghilak pa man ganito yung mama kay tinuod gid ditong ingon sa kong igagaw nga nganong nakaadto mi dito tungod kay nang istorya lagi akong igagaw nga katugod ko na siya nga bata. Wala pag ginaw ko to siya nga birthdayhan sukad sa iyang sa iyang 1-year-old, 2-year-old, 3-years-old, ika 4-year-old niya karon wala pag ginaw siya na birthdayhan. So nangbuto naghilak yang mama sa kalipay, and then ang bata po nalipay po kay siya. So moto bisan og kanang bisan og kapoy pero malampuson ang mong lakaw, worth it siya, successful. And then shout out day sa kanang kuan, shout out nagpasalamat to siya dako, shout out sa naghatag sa cake, nalipay ka siya sa cake nga wapa kay nga cake, lamig kay nga cake, and then balloons kay karon pagid sukat ko na yang anak karon pagid ko naka balloons, nabutangan og happy birthday, and then nag-blow yang anak dito sa lamisa nga ultimo kami nga murag nakahilak sad mi. And then, mga regalo, sanina, spaghetti. Wala man ito ang dala, simple ra good. Pero dako na kayo nila nga kalipay, spaghetti, regalo, mga sabon, mga personal hygiene para sa iyang anak. Dako kayo to. So nagpasalamat siya, nagpasalamat pod ko nga kanang igamit ko nga instrument sa mga sponsors. Nga dili na pod sila magpasaba sa ilang mga names. So salamat kaayo, kato sila nga mag-ina nagpasalamat gid kay ko sila og dako. And then ang Ginoo na lang ang mag-bless sa inyo ang mga gihatag adto nila nga mag-ina, kato sila nga mag-ina gihatag nila sa inyo. Ang Ginoo na lang gyud ang magbalik sa inyo adto pilo-pilo pa gyud nga blessing para sa inyo adto guys. So for you to update this video, base na tay part 2 ani, para ma-update ta. Don't forget to follow the official fan page of Artistang Mini, Cordapia the Artistang Mini. Muna atong Facebook fan page. And then also to our YouTube channel, Cordapia Explorer. So, more na guys. Salamat kayo. God bless us all.